sa ulugon na mo karon, ang imong mga pulong, agiong pasalamat sa imong mga hatag. Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, maghinusol kita sa atong mga sala, aron maandam kita alang sa pagsaulog nining santos nga misa. Ikaw ang gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw ang amianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga magahom sa tanan, pasayloon sa tong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Gamhanan ug walay katapusang Dios, lig-una ang among pagtuo, paglaom ug paghigugma. Sa may gugmaong mga kasing-kasing, ang tanan nga imong gipangayo kanamo, ug paambita kami sa kinabuhi nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo, ngadto sa taga Roma. Matuod ang giingon ko, nga iya ako ni Kristo, ug wala ako mamakak. Ang akong konsensya, nga gilamdagan sa Espiritu Santo, maoy akong saksi, nga wala ako magbakak. Gibati ko ang hilabihang kasuko, ug kaguol nga walay hunong alang sa akong isigkaw diyo, mga banay ug mga kadugo ko. Tungod kanila, palabihon ko nga tungluhon ako sa Dios ug mahimulag kang Kristo. Sila mao ang piniling katawhan sa Dios. Gisagop sila ingon nga mga anak sa Dios ug gipaambit sa iyang himaya, ug naghimo siyag mga kasabutan uban kanila, ug gihatagan sila sa balaod. Ila ang matuod nga pagsimba, ug makadawat sila sa mga saad sa Dios. Kaliwat sila sa mga patriarka ug sa ilang kaliwatan. Natao si Kristo, ang Dios nga labaw sa tanan, daygon unta, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Dayga ang Ginoo, Jerusalem. Dayga ang Ginoo, Jerusalem. Dayga ang Ginoo, o Jerusalem. Dayga ang imong Dios, o Sion. Kay iyang gilig-on ang mga trangka sa imong mga gangaan. Iyang gipanalanginan ang imong mga anak, sulod kanimo. Dayga ang Ginoo, Jerusalem. Gitugot niya ang kalinaw sulod sa imong mga utlanan. Gibuhong kaniya sa labing maayong trigo. Ipadala niya ang iyang sugo ngadto sa yuta. Makusog ang pagdagan sa iyang pulong. Dayga ang Ginoo, Jerusalem. Gisangyaw niya ang iyang pulong ngadto kang Hakob. Ang iyang mga balaod ug mga gimbutan ngadto kang Israel. Wala siya maghimo ingon niini sa laing nasod kanila. Alleluia. Dayga ang Ginoo, Jerusalem.
Ginoo mana kaninyo, Manausab kanimo. kinutlo gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Usa ni ana kaadlawng igpapahulay, miadto si Jesus sa balay sa usa sa mga inilang Pariseo, aron mukaon, ug ang mga tao naniid pag-ayo kaniya. Unya dihay tao kansang mga bitiis ug mga bukton ng hupong nga miduol kang Jesus. Nangutana si Jesus sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseo, gitugot ba sa atong balaod ang pag-ayog masakit noon sa adlawng igpapahulay? Apan wala sila mutubag. Unya gigunitan o giayo ni Jesus ang tao o gipalakaw. Unya mingon siya kanila, kung usa kaninyo may anak o may baka nga mahulog sa atabay sa adlawng igpapahulay, dili ba ninyo kuhaon kini ni ana gayong adlawa? Apan wala sila makatubag kaniya bahin ni ini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mga igsuon, sa atong Ebanghelyo karon, sumala ni San Lucas, atong nadungog nga si Jesus miadto sa balay sa usa ka inilang Pariseo sa adlawng igpapahulay. Og didto iyang nakita ang usa ka tawo nga nag-antos sa sakit. Ug wala nagduha-duha si Jesus, iyang giayo ang maong tawo. Bisan pa man nga ang uban nagtan-aw nga kini paglapas sa ilang balaod sa adlawng igpapahulay. Busa ang iyang pangutana kanila, anak o may baka nga mahulog sa atabay sa adlawng igpapahulay, dili ba ninyo kuhaon kini ni ana gayong adlawa? Kining pangutana ni Jesus, usa ka dakong pahimangno alang kanato karon, nga ang gugma mas labaw pa kaysa balaod. Una atong hinumduman, nga ang balaod gihimo para sa kaayuhan sa tawo, dili aron pugngan ang gugma nato sa atong isig ka tawo. Usahay sama sa mga Pariseo, mas daghan pa kitag panahon sa pagsunod sa mga pamaagi, mga palisiya, mga rules, o mga schedule. Hangtod nga malimtan nato ang atong isig katawo mismo. Ang atong isig katawo nga nagkinahanglan og atensyon, gugma og kaluoy. Ang balaod mutudlo sa hustisya. Apan ang gugma mao ang muhatag og kinabuhi sa maong hustisya. Ang balaod nagsulti kung unsay tama. Apan ang gugma nagsulti kung unsay maayo. Og ikaduha, ang tinuod na Kristiyano dili mamili og adlaw sa pagtabang sa atong isig katawo. Sama ni Jesus, wala maghulat siya nga mahuman ang adlaw nga ipapahulay aron mo ayo sa masakiton. Wala siya maghulat nga okay na ang sitwasyon. Kung adunay tawo nga nag-antos, iyang gitabangan dayon. Kita pod sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Makakita man ta og mga tawo nga naglisod sa pamilya, sa trabaho o sa simbahan. Ang atong responsibilidad mao ang pagpakita sa kaayo o kaluoy ni Kristo. Bisan sa pinakasimpleng paagi. Usa ka pagpangumusta, usa ka pagpasaylo, usa ka pagtabang. Dili kita kinahanglan na magbuhat og mga dagkong mga butang. Ang atong kinahanglan lang nga tinuod kini
na dili sama sa mga tigpakaarong ingnon. Ug katulog diha sa atong unang pagbasa, si San Pablo nagpakita og dakong kasing-kasing sa iyang kaugalingong katawhan, ang Israel, ang iyang mga kaubang mga Hudiyo. Mingon siya nga palabihon pa niyang tungluhon siya sa Dios. Basta lang maluwas ang iyang mga kaubanan sa Israel. Maayo kayo nga ehemplo sa usa ka tawo nga nagmahal. Dili alang sa kaugalingon, kundi alang sa uban. Ingon ana unta kita usab, nga ang atong kasing-kasing magpainit sa gugma, dili sa paghusga o sa paghukom sa atong isig katawo. Kaya ang tinuod nga pagtuo kang Kristo, dili kay puro pulong lamang o porma lamang, kundi ang paglihok alang sa kaayuhan sa uban. Busa mga igsuon ang atong hagit karon, mao kini. Una, dili nato kalimtan nga sa matag adlaw, bisan sa ordinaryong adlaw sama karon, naay paagi nga mahimo nato ang kabubuton sa Ginoo, pinaagi sa pagpakita sa kaluoy sa atong isig katawo. Ug kaduha, ang atong pagtabang bisan gamay, mahimong dakong himaya sa Dios. Ug ang katulo, ang atong gugma bisan walay balos, mao ang pinakanindot nga buhat sa pagtuo. Kay ang atong pagtuo buhi og dili patay. Dili kini lamang ipadayag sa atong mga pulong, kundi sa adlaw-adlaw natong mga binuhaton. Hinaot paunta. Magampo kita ngadto sa Dios sa atong amahan, nga nagtawag kanatog iyang mga anak, nga mahimong gawasnon pinaagi sa iyang anak nga si Hesukristo. Sa matag pangamuyo maingon kita, Ginoo dungga ang among pagampo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga isipon sa mga Kristiyanos nga mga sugo sa Dios, maoy mga pultahan paingon sa kagawasan, gikan sa sala ug panulay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga dili kita mubutang sa balaod ibabaw sa katawhan, kundili bansayon pag-una ang dako nga sugo sa paghigugma sa usag-usa. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga makabaton kita sa tinuod nga espiritu sa gugma sa atong pagpakabana, uban sa mga kabus o gidaog-daog, ug mga makakita kita kang Kristo diha kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang mga masakiton, ug katong anaas sa mga tambalanan, mamaayo unta sa ilang mga balatian. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Nga ang mga nangamatay, mipahulay na karon uban sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pagampo. Ginoong Dios, himua nga ang matag sugo nimo o sa kapagdapit sa paghigugma ug sa pag-alagad sa among mga igsuon, sa pagsabot ug pagtahod, paggiya ug pagagiyahan, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mugna sa Diyos, ako karon nagpag-ahos sa pakik ato
Mga igsuon, pagampo ka mo na ako iug sinyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios samahan nga magahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, Ginoo namo nga gamhanan, dawata ang mga gasa nga among gihalad, o gitugot nga kining among pag-alagad, maghatag kanimo og himaya. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoong. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw sab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan, Dios nga tunhay umagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tawo tungod sa kaayo, ug imong gisilutan tungod sa kahangturan, ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdayeg. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong walay hunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdayeg sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahoman, puno ang langit ug yuta, sa imong himaya, himaya. Sana, sana, sa kahitasan, dayon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Sana, sana, sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha si og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mong kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngayula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa pagkabanhaw o kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, ninimpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan,
Himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Romulo among obispo, George ang kabulig nga obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, imo nga kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amoy ikaw nga daygon, ug amoy ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo mga gahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Karon magampo kita sa amahan atong gamito na mga pulong gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlawa, ug pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga pasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kami luwason sa tanang dautan, hatay kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala. Ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatay kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibakita tang timaan sa tong panag-inigsunay. Cordero sa Diyos, nga nagawala sa mga sala sa kalibutan, kaluoy, kaluoy, kaluoy kami. Cordero sa Diyos, nga nagawala sa mga sala sa kalibutan, kaluoy, kaluoy kami. Cordero sa Diyos nga nagawala sa mga sala sa kalibutan, at agi kami sa kalinga. Kini moong kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit, alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
doon sa pakikambi, sa bangkit ni Kristo. Dulog dawa tunta ang kugmaupan sa dakong pagtuo. Act of spiritual communion. Jesus, my God and my all, my soul longs for you. My heart yearns to receive you in Holy Communion. Come, bread of heaven and food of angels, to nourish my soul and to rejoice my heart. Come, most lovable friend of my soul, to inflame me with such love that I may never again be separated from you. Magampo kita. O Ginoo, hingpita dinhi kanamo ang gugma nga among naambitan ni sakramento ug himua nga kining among pagsaulog sa misa magmabungahon dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo Maanausab kanimo. ug manalangin kaninyo ang mga gahom nga Dios, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Natapos ang santos nga misa, lakaw kamog dadang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.